Maagi na Matina Crossing overpass sa Davao City human kini temporaryong gipasiradaan human sa magnitude 6 nga linog kagabi. Gi-inspeksyon na kining overpass sa Matina Crossing human nakitaan og dugang mga liki tungod sa pagtayog sa magnitude 6 nga linog kagabi nga miigo sab sa Compostela, Davao de Oro kung asa na sinati sa Davao City ang intensity 4 nga gikusgon sa linog. Matud sa CDRRMO, wauna paagii sa barangay ang overpass ug nakig-koordinar na sila sa City Engineer's Office aron sutaon ang istruktura. Una na kini gisirado tungod sab sa mga liki nga dala sa linog niadtong Agosto 2022. Pipila ka istruktura sa sab sama sa health centers ug tulunghaan ang mi-report nga dunay hairline cracks. Duna sab kunoy nakuyapan nga mga estudyante apan naulian ra. Hinuon walay major damage nga naangkon ang mga gambalay sa syudad tungod sa linog. Pasalamat sa Ginoo kay wala gyud tay mga major infra damage sa Davao City o kining wala poy reported na casualties, no, kining loss of life and mga injuries during the ground seeking. Kusog-kusog ra ba to, no?